Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na pud kita mahigala nining atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Biyernes, pizza uno na gyud mahigala no. Gitawag na to og bear month na gyud no, magsugod na unya kini ra ba diri sa Pilipinas the longest Christmas celebration. Kay magsugod ang ato ang Christmas season diri sa Pilipinas September pa no. Hangtod na sa bulan sa Disyembre. So muna nga start na madani gagahapon mahigala. Doon na ko'y mga nadunggang mga pagkuan sa radyo, no? Kini bang gitawag nato og Christmas carols na, no? Mga kanta sa Pasko nga gipatukar na sa radyo. Now, of course, ang pinakasikat karon nga permanente gina nga mura og nahimo na gini nga kini bitawng anthem, Christmas anthem kining kabahin sa Christmas in Our Hearts ni Brad Jose Marichan. Bino kini si Jose Marichan mahingala dili ba ni ordinaryong tao? Dili ni siya ordinaryo nga singer, kuan ni siya manager tag-iya. Manager and proprietor ni siya og Sentral aso karera karon sa Kamangkalan, no? Sa nang kuan dia, no? Sa nang Sentrala din ha, no? Nga kanang sara kana bitang sa kini bang tag-iyang Sentral sa Kalamay, no? Kay Chan ba yan eh? Chan. No? Kanang bais, sa ila siguro ng pamilya, kanang Sentral sa bais. Pero usap po sa tag-iya na. Pero naagad siya po yung tag-iya siguro, no? Si San Jose, si Jose Marichan. No? So man nga dili ni ordinaryo mo na nga doon na yung mga tao bitaw nga ginasahan gud si Ginoo, no? Talented pa, unya dato pag yun. No? Kita kuan ra gyud, talented ra. Doon ay uban nga guwapo pa, dato pag yun. Kita gid ani, guwapo ra. Kasi gaingon, mama. Okay, now sa padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Abino ari kita manghigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kabuntuhon. Pa manghigala ha. Gaudato Si karon na yung Pope Francis, no, matud pa diri Pope Francis ready na alang sa iyahang biyahe paingon sa Mongolia, no, mahinumduman nga dili kaayo daghan, no, di kay ready tuwa na gyud, no. Si Pope Francis atuwa na karon sa nilarga na paingon sa Mongolia, mahinumduman nga dili kaayo ang daghan ang mga gitawag nato og Katoliko sa Mongolia, no. Apan padayon gihapon mahigala ang mga pagpangalagad sa ato ang kalahurong obispo. Okay, unya ari kita sa CBCP News, no, grupong Laudato Si movement, no, padayo ang Laudato Si padayo nagkaroon nga ang adong talahurong obispo ato ang talahurong Santo Papa ato nagkaroon dito sa nasod sa Mongolia aron pagpahigayon sa iyaha nga pagbisita dito, no. Matud pa ang nasod sa Mongolia dili kayo daghan og tao ug dili po kayo daghan ang mga Katoliko, pero padayon gihapon ang atong talahurong Santo Papa sa pagbisita dito sanglit matud pa niya wala sa gidaghanon ang importante. Ang importante mao nga gipuy-an gyud sa mga tao ang pagtulon ani Kristo. Unya CBCP News mao gihapon mahigala, no. Grupong Laudato Si movement nalipay kayo nga hapit na gyud ipagawas ang matud pa ang paglusad sa ikaduhang libro sa Laudato Si. Gikatakda na kini karong October 4 ang pagpagawas ni ining mao nga ensikliko atol gyud sa pagsaulog sa kapistahan ni Senior San Francisco de Assis nga usa-usab sa matud pa na kining patron alang sa kinayahan.
Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Bino ari pud kita manghigali na pud kita sa atong Saint of the Day, no? September 1 sa pangutana. Kinsa may atong santo karon, September 1. Kung atong tan-awon diri sa akong listahan, ang santo diri mao si September 1 ang ato karon nga santo mao si San Heli, no? Saint Giles, no? Saint Giles. Kini si San Heli nahimo kini siyang popular ni adtong ikaduha nga ni adtong tunga-tunga kini gitawag natong Middle Ages, no? Sa 7th century southeastern France. No niya kini si San Heli nahimo kini siyang popular tungod sa iyahang pagtukod ug daghan kayong mga monasteryo. No, nga matud pa nahimo nga dalangpan sa mga pilgrims nga moadto gikan sa Europa paingon na kini sa Jerusalem, the Holy Land. No gani ang uban adto magyud moagi sa Compostela, Spain, ug doon na pod siya gipanghimo dito nga mga monasteryo nga diin adto modangop, no adto dito mapahulay ang mga pilgrims. No nya naila usab kini si Saint Giles or San Heli sa iyahang kining pag-atiman sa mga kabus. Ug gani daghan kaayo ang mga matud pa midangup sa iyahang pagtabang. Ug giila siya nga patron sa mga pobre ug ingon man usab sa mga disabled. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Heli or Saint Giles. Abino padayon ta manghigala, kumusta naman mo dayon atong tahol ato daing taho ta timbayaon ug atong mayong mudto ang ato ang mga kaigsuonan nga mga kaparian. Labi na gayon ang atong talahurong obispo, no, si Bishop Julito B. Cortez. Ug manusab ang ato ang mga episcopal vicars, si Monsignor Larry sa Siquijor, si Monsignor Albert Bocol diri sa North District, ug nga manusab si Monsignor Marino Ibo sa South District. Okay. Bino ari kita sa ato ang catechesis, no, kagahapon ato nga gi-estudyuhan mga higala, no. What are the spiritual and psychological effects or values of frequent confession? Nya kagahapon ang ato ang gitudlo mao ang spiritual value sa matud pa kini kanunay pagpamumpisal. So sa ganito, number 1 is self-knowledge, ato yung masabtan pag-ayo ko ang atong kaugalingon. Unya, number 2 is we will be corrected sa ato ang mga bad behavior, no, sa atong dili maayong kinaiya, no. Unya, number 3 is our conscience is purified, ang atong konsensya matud pa na lalimpyuhan. Ug ang ikaupat mao ang atong will is strengthened, no, nga to bitang will sa manang kana bitang atong kabubuton ba, kabubuton na natarong ang atong kabubuton no. Ang maayo ang atong kabubuton, no? The will is strengthened, no, ang ato ang kabubuton natarong. Yeah, number 5 is salutary self-control is attained. So, no, sa spiritual. Ari kita sa psychological effect values of frequent confession. Number 1 is peace of mind. No, kay kinigong makapangumpisal kita mahigala matud pa, no, feel limang gud nato nga napasaylo kita sa atong mga sala. No, kay kun atong basahon sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 sa 23, ang mga apostoles, no, matud pa gitagaan og katungod sa atong Ginoong Hesukristo, no, matud pa niya mainyo unta ang kalinaw, gisulti niya kini ug iya siyang gihuipan ug giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo kun pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini, kun ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. So upon hearing nga medyo na kung nituo po kita, no, nga napasaylo ang atong mga sala, makabaton gid kitag peace of mind. Usagid na sa matud pa importante alang kanato kanang kalinaw ko na huna, no.
kana bitaw mura bag alang kanimo murag naibtan kag tunok ba. Ayan. Mura bag naibtan kag tunok, feeling nimo hasway ba hasway, peace of mind. Unya, number 2 is you will also have peace of heart. No, malinaw nimong kasing-kasing. They encourage us to do the will of God. All sins in our kining atong mga sala mo kuan ka incurs guilt, no? INCURS, no? All sins incurs guilt. Every sin we committed deprives us of more or less the grace of God. According to St. Thomas Aquinas, the act of sin may pass, yet the sin remains. So the more frequently we receive the sacrament of confession, Christ's mercy, the more grace is restored to our soul. Peace to mind, heart, and soul, realizing and not only knowing that in spite of our sins, God loves us, is with us, that special love so reserves for repentant sinners. Ato pa, kinidi ay mangumpisal ta pirmi, feeling nato ang ugma sa Dios alang kanato. Ma-feel yun nato ba, nga bisan pa sa atong kamasalaypon, aduna gyud Dios nga andam mo pasaylo kanato. So muna nga kanunay gyud kita nga moila sa Dios nga ato ang manunubos o pinaagi sa mga kaparian, kanunay gyud kitang mangumpisal. Okay. Beno are kita manghigala gikan sa psychological values of frequent psychological and spiritual values of frequent confession, ari na kita sa sacrament of kining the Holy Eucharist. Okay, now sugdan nato ang topic ha. So first is the Eucharist is a sacrament. The Eucharist is a sacrifice, and the sacrament is a sacred banquet. So that is dili nato na kalimtan ha. Unsa man kining santos nga Eucharistia? Ang santos nga Eucharistia usa ka sakramento. Number 2, it is a sacrifice, and number 3, it is a sacred banquet. Sacrament tungod kay may makita ba nga timailhan sa grasyang makasantos. No, naay pan og bino nga lawas og dugo ni Kristo. Nga madungog gyud nato ang mga pulong sa matud pa mga pag-ampo sa mga kaparian o yung manusap mga pulong sa Dios. Madungog, makita og atong madawat pinaagi sa pagkaon. Ngano man tungod kay pan ug bino mao man ang matud pa timailhan, mao man ang lawas ug dugo ni Kristo. Sacrament kaduna man gyud makita. Sacrament ba may makita gyud. Number 2, it is a sacrifice. Ang santos nga misa usa di ay kasakripisyo tungod kay gihinumduman man ang gihimong pagsakripisyo ni Kristo sa iyang kinabuhi aron kita maluwas sa atong mga sala. So muna nga ang sakramento usag gyud di ay ang santos nga Eucharistia dili lamang usa ka sakramento kung dili usa-usab ka sakripisyo. No, unya ang santos nga misa usa ka bangkete sa pagpasalamat. No, because ang meaning sa word nga Eucharist is thanksgiving. Our Lord in a most special way give thanks to the Father, and he offered it. Moreover, the Eucharist is the most excellent means we have of expressing our thanks to God. Sa ato pa usa gyud kasagrado ang kasagrado nga bangkete ang santos nga Eucharistia nga duman tungod kay mismo nga atong gidawat, no, atong gikaon mao gyud mismo si Kristo, lawas ug dugo ni Kristo. So naklaro na ha, what is the Holy Eucharist? The Holy Eucharist is a sacrament, it is a sacrifice, and a sacred banquet. Okay, klaro? Padayon ta ugma sa atong topic ugma mga higala ha. Padayon nagyapon kita ugma mga topic nato. By the way, ang atong background karon, Vatican na siya, ay mo katingala ug unsa na. Kuan na siya. Kining atong background karon sa akong liyo. Kuan na siya kaning gitawag nato og St. Peter Square. St. Peter Square. Nakaana ako din ha. I was there before, no? Nakaana ko. Gani nakasalamuha sa tag-inagmay. Dugno gani ko picture sa
kini bitaw na ako'y Swiss guard, ay Swiss guard. Ingon ni ana no. Sa muna nga sa atong pagpadayon ni Santos Kamisa, dili Santos Kamisa no. Sa ato nga mga buhatonon, padayon kita nga mituo kung unsa gyud ay kaimportante ang sakramento sa kumpisal o ato pod nga tun-an kung unsa gyud usab kining sakramento sa Santos nga Eucharistia. Balaan nga Eucharistia. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.